Nangunay paglunol sa mga food packs ngadto sa Badjao community sila Police Captain Alson Aripin, ang hepe sa HPG Basilan ug ang iyang igsuon nga si Police Staff Master Sergeant Alhari Aripin, ang head sa HPG Lamitan. Gihimo kini sa Barangay Batu, Lamitan City nga paagi sa HPG sa pagsaulog sa Women's Month. Mao nga mga babayi ang sagad makita nga naglinya para sa food packs. Matud ni Police Captain Alson Aripin, kinasing-kasing ang ilang paghatag og serbisyo sa tinguha nga mulig-on pa ang relasyon nila sa mga tawo sa komunidad. Nagpasalamat og dako ang mga residente sa Badjao community sa HPG Basilan tungod kay gibisita og pulis ang ilang lugar aron mabati nila nga luwas ang ilang lugar ug kampante sila nga makighimamat sa mga pulis. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.